Hello mga choy, mayong buntag sa tanan ug mayong buntag pud sa tanan nato mga viewers ug followers nina, mga solid supporters no. So today's video guys, matagtag usa ka greetings no diya sa ako ang boss sa akong agalon no, sa amo ang CEO no sa company no, sa Julius Bake Shop. So today is ginatawag mga choy og yang adlaw nga natawhan no. Happy birthday Doc Chi Yasser Estrella. Doc, happy birthday sa imuha ug hopefully ning buntagay mo makita niya ako ang video no, dili lang ni ingon nga video lang kundi pinaagi ni ini Doc sa akong video no, makahatag ko gamay nga mensahe diya sa imuha na bisan kanang grabe ka ginatawag nga badlungon na kay ko diya sa imuhang sa imuhang company no. Pero seriously Doc, happy birthday diya sa imuha no. I-enjoy ni mo Doc mo ang adlaw nga natawan karon, then ako ang daw na nga pag-ampon diya sa imuha, tagaan pagdugang taas pang mga katuigan diya sa ato ang labang makagahom, especially ang protection ng maayong nga panlawas uban sa imong tibok pamilya kang Docdes sa imong mga anak no. Sa Doc, once again happy birthday, and then salamat kayo sa tanang butang na imong gibuhat sa amoa no. Isip imong mga trabahante no, not even me but even sa ako ang asawa no. Salamat kayo Doc bisan sa ako ang kapadlungon no, always na ang company no nagtabang sa amoa uban sa inyo ang pagdumala no. Salamat kaayo no, sa mga suporta bisan pa labi na gyud no diya sa trabaho no. Salamat kayo sa imong pag-agwanta no, sa akong kabadlungon no. So salamat kayo Doc no, sa tanan-tanan gyud no. Dili lang about sa trabaho pero sa tanan-tanan nga imong nahimo para sa amoa, labi na gyud sa ako no. Sulod sa company, even diha sa gawa sa company no. Salamat kayo Doc og enjoy ang imong adlaw natawhan karon. Labi na gyud kay kanang daghan na kayo og company nga imong gina handle no. So kabalumi kung unsa ka stress maghandle og company, maghandle og mga tawo, negosyo. So akong mga pagampo no, tabangan pa ka diya sa atong buhi nga Dios no. I-guide kanya always, tagaan kanya mayong knowledge and wisdom no. Labi na gyud ang ampingan ka sa Ginoo sa imong tanang buhaton kada adlaw. Padayon pa namo gina-pray no nga daghan pang Julius Bake Shop ang ma-create sa whole Bukidnon no. Salamat kayo nga usami or usa ko sa nabilong sa company no, na part sa company nga kundin ikaw ang nagdumala no. Salamat kayo Doc sa tanan-tanan no. Kita kits na lang otro no. Asa man dapita Doc ang healed ang kaon kay atong suruyon. What? Salamat Doc. Once again, happy birthday. God bless and more power. Oh wow.